Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini nga akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Ilin Bathan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi nini akong suwat suliran. Ako di ay si Dems, 27 anyos, taga Cebu nga Cebu. Punto medikal kini nga akong suliran. Aral ninyo hisabtan, ingon niini ang mga paghitabo. Love, di pa ka matog? Una na lang, love. Di pa pwede nga, dili ko nito basto ng akong ipukan. Concern lang ko nimo. Pirmi na lang ka nga tagdugay matog. Uni ako makatuog ka manggani. Dili abtan ugaw ka oras. Kay nagkunahon na nasag ka sa imong buhatonon. Tingali ba yung maunsa ka? Ayaw ka pala ka na ako, good. Okay ra ko. Banta. Di ka mo kuyog simba na ko ron? Di lang. Sa lang, labad akong Uy, mo ba? O naman tayo paracetamol diyan nga stock. Di ba? Ugo man ako inon ganiha. Ikatog lang tinganin ako kay basit mawaran eh. Sa kakuwang na mo pahuway. Sige man kung kag pamuwaw gud. Sige, ako na rin simba o katuog na lang. Dadalan tayo kag pagkaon ni pauli na ako. Salamat, love. Love, di ko katog. Sakit ang Unsa? Pagkayo, marag mabuak. Niinom naman ako paracetamol ganina. Ay, bebe. Ato na hiloton mo gamay. Ato na hinahinay sa paghilot. Ngali, mawa na. Siya slim maron. Ano nagsuka man siya? Adoon ako. Doon sa ka? Ano nagsuka mo ka? Di po ka kasakit sa kong kuga niya. Kanya pagbarog na ko. Nalipong ko ang naka-feel ko kasukaon ko. Love, dili ka mabdos ka? Ha? Magpalit ko pregnancy test, ha? Negative man, love. Sa ato pa, doon ay laing hinungdanan ng ipamati ni mo ron. Sakit kaya akong Kidalan nga mapacheck up ka. Aron nga ma-check kung naunsa ka o kung unsay tambal para nimo. Doon na siya ay migraine. Unsa may hinungdanan na, Dok? Well, the exact cause of migraine is unknown, pero resulta usab kini sa abnormal brain activity. Unsa, Dok? Resitahan akong tambalin mong pares, ha? Sige, Dok. Salamat. Bituman na sad mi sa grisita nga tambal sa doktor namo. Abi namo nga mawa ang gipamati sa akong ka-live-in partner nga si Ashley. Pero sige ra gyapon og balik-balik ang iyang gipamati. Og kapila na sabi nagpa-check og balik pero mao ra gyapong tambala ang grisita namo. Hantod nga nakabantay mi nga mas migrabe na mahinuon ang iyang gipamati. Og unya Unsam ka, uy. Mura ka ba yung mihugo? Yung malipot ko. Lingkod lang sabi. Mangita ko pwede nga maduulan ako. Napapakay tambal? Last na lang itong ginaw na ko ganina. Mo ba? Anila ka, ha? Ubalik ra dayon ko. Na, pasensya kayo bay. Na ako'y mapahuwam ni mga kwarta pero gamay ra kay bag-ulan sa kong namaya og utang god. Mo ba, bay? Okay na, bay? Tama ba? Oh. Diya bay, oh.
Pasensya juga kayo ha. Okay na kini bay. Salamat ini. Hurot-hurot talaga na akong kwarta nun kay One Hand online cash loan app. Try it now. Sobra-sobra na itulong ng tala. Kaya nga, ang tawag ko sa tala, my body. My body kasi siya yung lagi kong inaasahan ngayon. Pinagtiwalaan nila ako eh. Hi, May. A single mom, fondly called Inay Babes. Nung na-short ako, inisip ko saan ako manghihiram ng pera. Nung naisip ko at nakita ko, nag-pop up nun sa FB ko yung tala. Ano kaya itong tala na to? So doon ako nag-try. Go for it. Hindi ako nagdalawang isip. Napansin ko, nung nag-umpisa ako sa maliit na halaga, habang tumatagal siya, tumataas ng tumataas. Naramdaman ko talaga yung pagtitiwala nila sa akin at sila rin na pagtitiwalaan ko. Kaya sa tala, buo ang tiwala. sa gunso naman gud ang ipamati ni Ashley. Mao ba bay? Kung na pala unta ko dakong extra bay, pahawa mo gyud unta tika. Dako na ganing tabang bayo eh. Kung na pala unta ko'y kwarta, bibiyahe na unta ta paingon sa syudad aron nga mapacheck ka ng gibati ni mo ron. Pero ang nahuam na kong kwarta, di man paigo. Bawa nga ako na lang kipalit og tambal nimo. Sorry lang po. Na problema na hinuon ka na ako. Way kaso lang uy. Basta para nimo. Sige lang kung makakwarta ko. Mubiyahe dito paingon sa syudad aron nga ma-check up ka dito. Salamat. Ash? Lon? Ngano ka? Tugna. Unsa? Biko no. Hika po na ko magta. Kainit pa nimo. Gilantan man ka. Nabala ka na kay ko sa sitwasyon o gipamati sa akong live-in partner. Wa ko mahibaw kung sa'y angay na kong buhaton. Labi na kay wa mi kwarta aron sa pagpa-check up niya balik. Ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, migraine na bagid ang iyang gipamati? Unsa magi angay likayan ko na ay migraine ang usa ka tawo? Butang ko ipasabot ba unsang klasiha sa aktibidad kada adlaw ang pwedeng likayan niya aron dili mosamot kining iyang gipamati. Ikaduhang pangutana, katong nagsigi pa mig pa-check up, parehas ra ang tambal nga resita niya pero wa man gini improvement sa iyang health status. Gani mas misamot pa mahinuon. Unsa man gid ay hinungdan ining migraine? Tungod ka kini kay wa siya tarong tuog og pirmilag busy ang iyang hunahuna? Ikatulong pangutana, doon na mabuhi ikasuggest nga tambal nga angay niyang imnon aside sa paracetamol? Ikaupat og katapusan, pila na kaadlaw nga dili siya pakatugon og tarong tungod sa kasakit sa iyang uo. Unya, mas musakit pag yun ni kung magabi. Usahay, sakit na pud ang iyang tutunlan inig sulti. Ug karon, naapag siya hilanat nga mag-usa na kasimana? Unsa man kay posible nga iyang gipamati? Posible ka nga kuwang siya sa nutrition sa lawas? Unsa man pagkauna ang angay niyang kanon? Unsa masay dili angay? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dems.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaniyo karong adlaw. Tuod lagi kay usama ako ka medical doctor, sa psychiatrist, ug sa drug addiction specialist. Ako motambag sa inyong mga problemang punto medical, psychological, emotional, behavioral, ug mga drug-related nga mga problema. Katungwa pa mo hunong taon, ug sige gitit, ug syabo, maloy ta mo sa inyong kaugalingon, ug sa inyong pamilya, hunong na taon mo, no? Dagang pamagi, klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran diri ka namo. Pwede ka na ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O diri ba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga life isn't fair, ha? A lifetime is not as long as you think. Ha? Daghang kayong nagidin taon makaabot sa gusto nilang maabtan nga panahon, no? Unfair gyud kinabuhi, no? Kay numdum ko ni akong migo sa tennis, si Paing o ano, sa paitan ng pair na to, ra? Kung nga naman, kasuway ko nung soda, magka-multicab lang ka, dahil kag-multicab, dalian ni mo pituhan sa gwardya, pero kanang maka-BMW ka o maka-Mercedes-Benz nga auto, kung pinawag mo, pitong gwardya, mo salot pa ni mo. So, parehara po nagmusod kag bangko, mag-t-shirt ka, kung binasikan class citizen ka. Kung naka-long sleeve ka o naka-barong, lahi ang treatment sa imo. Yung naanak ko ning kinabuhi, no? Ato na lang nakasiptahon. Ang ato matatampo ko dalawa si Dems. 27 years old, taga Sibunga, Cebu. Wow! Ito ako mga kaila sa Sibunga, poblasyon Sibunga. Numdum ninong ko ni Jason Minyosa, no? Kuyugan na bagitaon min Jason ditong palit punta mi og kanta-kanta lagi. Thank you very much Jason, ha, sa imong effort. Sumayang pagpaminaw ni insa ni siya si Berlon de la Cruz, Juliet Isabelo, Ken Tinebro, Analinera Canida, Lisa Torres, Yanex Torres, Lolita Torres, Uncas Gascon, Yul Gascon, Eduarda Torres, no, diya sa poblasyon Sibunga, Cebu. Ug ngadto ni Ani ug ni Melda Servilleta diya sa San Fernando, no, doon ni sa ilang ni Kuan, ni Bong Mendez diya sa San Isidro, San Fernando, Cebu. Mayang pagpaminaw sa mga taga San Fernando ug mga taga Sibunga, no, diya sa sana kanang Lindugon sa may kanang ang dagkutanan na to diya, no, sa Lindugon, Simala, Sibunga. Okay? So, punto medical ni problema ni Dim. 27 years old, taga Sibunga, Cebu. Mahitong magkinili about sa iyang live-in partner. No? Iya ko nung live-in partner, may panahon nga mulabad ang ulo, grabe yun ang kalabad sa ulo. Unsak bang ko ni likayan nga para nga di na mulabad permi ang ulo sa iyang partner. Kung may mga hinungdan, kanabag kunog kay siya ay kanang katugog maayo, kay busy magunahuna, mo kung na mga hinungdan nga nag-migraine na ba kuno. Kung sa may mga tambal gawa sa paracetamol, ni sakit na ang tutunglan siya ang partner, nagkahilanat na, ang ubos, tungod ba kuno ni, kay ning ubos ang iyang mga vitamins, iyang nutrition, dili kayo, usap ang mga nutrition, maluwer man na imong mga defenses. Pero kung nagka-favor na gani, posible na infection going on. So ako lang yun i-discuss ng problema sa imong partner Dims diya sa Sibunga, Cebu. In general, dungar ka hinungdan kanang mulabad mga tungulo tungod sa migraine o tungod sa stress. No, kadaganan ako ni gina-discuss din sa itong programa, no? So, kining migraine man good, grabe ni siya nga headache. Usually, gitawag nila mo sa mong trubing or kining bitong cluster. Hindi, grabe yun, labad ang ulo. Sa usak side sa imong ulo. Sa usahay sa agtang, usahay di sa temporal area, sa side, ug usahay sa around your eyes, no? Mao na ang mga side. Usually mulas ni siya mga duha nga tulog adlaw, way tambal. So, siyempre kung labad ang imong ulo, manigid
bati sa imong live-in partner din sa Sibunga, why kaganagana murag masakiton nga sensitive kayo siya sa kanang silaw sa adlaw. Sensitive na to ni silaw sa adlaw kung dili anta kanang mga sounds. Tagdahan na ba kayo mga hanta sa Sibunga nga mga silingal lang dison, no? So, kini siya, nung nananing migraine, tungod kay na abnormal conduction sa brain signals for some reasons. Apektuhan ng magdaloy sa dugo, o niya, ng mga chemical substances, basig posibleng ma-altered ang atong mga neurotransmitters niya, dopamine, serotonin, norepinephrine, or kantong naay trauma or na-stress ka. Stress maka-cause initial migraine, no? Kay ma-damage man ang imong mga nerves diha, no? Kumon pa ni sa mga babae, no? Dili ni mo apekto sa imong partner, no? Pero common is mga babae. So there are 3 times or mga panahon sa kinabuhi sa babae nga mausab ang iyang hormonal level of estrogen and progesterone, mag-cluster headache po na siya o mag-migraine. Saman ka nang mag-menarche, magdalaga na. Kaduha ka nang magbuntis. Ikatulo ka nang mag-menopause. No? So kasagaran naning mag-migraine, murag kasukaon o murag gidagat, no? Nya nana siya gitawag na to og kanang ang usa ka eye nila dili kay makakita. Gitawag niya mo sa among pagtuon sa medicine og tunnel vision or tunnel vision. Ang kanang way to tinuod kanang ulay tulog maka kini siya maka trigger og migraine, ha? So usab pag imong sinultihan so mabuhid ka sa may mga lisayanan sa mga pagkaon sa dili mag-migraine. So you have to avoid too much caffeine, coffee, no? Wine. We could use visual effects to attract your attention to this offer. At Optra Effects, your deposit gets credit. Maabuhid ka na yung mga cheese, chocolate, kanang monosodium glutamate, no? Kanang seasoning sa mga Chinese restaurant ay maka-migraine na, ha? Kanang mga artificial sweeteners, maka-migraine na. So sa may mga sakto mga pagkaon nga kanon para di ka posibleng magka-migraine o dili ko 100% guaranteed good, no? So kaon kag mga magnesium rich food. So sa may mga magnesium potassium rich food, mga banana, avocado, dark green leafy vegetables, no? Mga pagkaon nga taas kay omega-3 fatty acids, sama siya mga isda, no? Salmon, mga tuna, pwede sa kag mo inom sa kag mga tea, kanang mint or ginger tea, makatabang na siya, ha? So kining mga electrolyte containing beverages, no? Pwede sa siya. Ayaw pa tanawa lang away taas kay content of caffeine, no? So sa mga electrolyte containing beverages, kanang mga Pedialyte, mga bata, no? Pedialyte, Gatorade pwede ra, no? O Powerade. Tanawa lang kung taas ang caffeine content ang imong ginakuan nga electrolyte containing beverages, ayaw na lampod, no? Pero suggest na ko, Pedialyte, Gatorade, Powerade, pwede na siya. Pero sa akong makalaganan akong isultin sa itong programa nga for the headache, for the migraine, natay duha ka klase nga analgesic, kanang non-opioid o opioid analgesic. So sa may mga example sa mga non-opioid analgesic. Ako kasagaran ni resita, pinamic acid, paracetamol, gitambal sa imong live-in partner DEMS, paracetamol man, no? So lain pag mga tambal gawa sa paracetamol kanang pinamic acid, pwede sa dog da acetaminophen or ibuprofen, pwede na siya. Over the counter mga tingali ni. Pero kining opioid, di yung kapalit ani og yellow pad, no? Kay regulated man mo na akong resita sa mga pasyente na intractable headache, no? Ini mga tramadol, na giniresita, oxycodone or morphine, kinahanglan nagresita sa doktor. Dili lang ordinary yung resita ang pangitaon sa taga-pharmacy ni ani, kundi yellow pad yun, na? Kung ubos ang imong nutrition, siyempre mo lower ang imong body resistance, almost everything nga kinabuhi o dali ka masakit, na? Nang reklamo sa imong live-in partner nga sakit ng iyong tutunlan, yung nagkahiglanat na siya, posibleng na siya ongoing infection, dili po ko mo-recommenda yun og antibiotic, depende kung asa ang infection, mas maayo siguro gimo ni siyang
dalon dia sa karkar. Dora man mo sa karkar, Dens, si Bunga, karkar naman ang holiday no, lapas naman ka din sa karkar. Sabi sa Argao na may mga dakong hospital diya, no? So, kung naanan ni siya ay ilanat, nagtuo kung there is an ongoing infection sa imong live-in partner nga kinahanglan ni siya og pang-antibiotic, no? Nga makapatay sa kagaw diya like ciprofloxacin or clindamycin, depende kung sa may resita sa doktor nimo diya sa Sibunga. Kung sure na may hospital sa Sibunga, pero sure ko na dagkong hospital sa Karkar o sa Argao. Alright? So now, nakasabot ka sa kong speaker ni Modem diya sa Sibunga, Cebu. Ngadto sa libuan milyon sa itong mga suking tigpamera sa itong programa, kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kay ko, kami diri, sa makanunay yun ang pagpaminaw sa among mga programa, taas kita greeting sa itong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Arimen, kining na ako'y nalimta, no? Nga posible po nga kung naa kay migraine, dili na to ma-roll out nga naa kay lesion, either benign or malignant lesion sa imong utok, no? Sa puna nga inunta bantayanan. So again, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Arimen, daghang salamat o maayong adlaw.